life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? Hindi po mong tanaw na adisir mo palit aron makita ninyo sa kapresko ni atong tamban. Bagong kuha ni Madlang People. Yes, 2 kilo ang binili namin kasi magkaligo kami sa sapa. Ayan, guwapa ang isda. Guwapa bayut. Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon punta kami ng sapa kasi magkaligo kami guys. Tapos mayroon kaming dalang tamban na isda. Eto, bumili ako ng 2 kilong tamban para may masugba kami doon. Alanganin kasi dumating na ang tamban. Ang baon sana namin, ito lang sana, ang pansit. Eto tapos, tingnan natin. Ayan, okay na, pansit. Pansit guys, ayan oh, ang baon namin. Tapos, may tamban akong nabili. Isugba na lang yun. At saka, mayroon din kaming shakoy ni Auntie Inday. Kaya eto, marami kami ngayon punta doon sa sapa. Medyo mainit na guys kasi wala sa plano ang pagpunta namin ngayon. Kaya eto, diretsahan, nagdali-dali ang tanan. So alin na mo, faster na mo. Mga bata, come here na. Agpas. O, pagdali. Tara na, day. Ha? Si Auntie Inday? Mandi ay. Nalagi bag di ako kulo, plastic bag. Aka na, ibutang sa kuan. Kaya ibis, maumaura na itong baon, ginuo ko, nangayabo. Wa na. Abot dito, wa na. Kaon tag tubig. Sige na mo, kay udto init na kayo. Ikaw sila pintahan ma. Akala siya ko ikarga na daan na. Paigo na na. Ang isda aman. Kana. Ibili ng truck dito sa sulod dito. Ikaw. Mga ligo sa sapa. Uy, kawanon ra ba? Uy, nag-uban-uban na sa si Brownie ho. Ha? Eto guys, baklay kami kasi nasa unahan lang ng barangay namin ang sapa. Kasama ko si Auntie Inday, si Mama, si Otek, si Dayday, si Jinjin, Mga bata. si Jinjin, si Tata, si Jinjin. Agi ko si G. Guys, eto may baka oh. Ayan, kasi nakarelate ana. Baka tapos kariton. Oh. Sakay ko kariton. He. O di ba? Sosyalan bayat. Ala ginoko la. Oh, diretso day, diretso. Ayan, bye. Asa man sila to ana mga bata? Ang pag-uli gyud unya. Yag nang ilong samot na niya pagpangat. Lawa. Samot na gyud unya gyud. Dani taman lugar? So sa ato pa kwarta na ni. Kwarta na. Kang Richard ka danita. Usig kani iya. Si Richard gingayan guys. Naghakot siya sa ginabas. Ito ang hinakot nila doon. Doon sa sapa. Ayun. Kaya magkapira na rin si Mr. Gingayan Vlog. Eto. Ayan. Tani tag iya sa pot ibilin.
Tagbogin mo niya magpangas. Ayan guys. Naay bang house diri sa Mambilisan. Unsa ni siya kwanti nakakuha ni sa DNR no? Ayan. Tapos may mga pichay dito. Tanim nila ito guys. Ayan. Kasi bago tayo makapasok doon sa sapa, i-check dito sa bang house, sa guard house. Dito. Ayan. Here na kami guys. Ayan. So dito tayo. Ayan. May mga motor pala dito oh. Ayan, pwede pala ipasok dito ang mga motor. Sige na mo. Bilisan ninyo kasi malayo pa. Ayan. Hoy, hinay-hinay ka mo ha, hinay-hinay. Kasi ang daanan, pang-pang. Ayaw mo paghawid-hawid. Okay, mga lusbog kita na ni Sakwan. Ha? Lubog man. Lubog karon ang sapa? Lubog. Hoy. Mo ba? Pero kung maligo mo dito mo walulan. Kaya di man lubog. Ah, sa uwan-uwan rami maligo. Hala, lubog di ay. Ali na kina naman ta dinhi ah. Balag mura tagkabaw dito ah. Ay ang uwan-uwan kuno moy dili ante. Ang kabilinan mo'y lubog, ang uwan-uwan mo'y dili. Sa uwan-uwan dili lubog. Oh, dito na lang ta patungod. Alin na mo? La nag-uwan na day. Uwan na? Uwan na lang. Ari na bitaw payong mo. Payong guys, Pangdipinsa. Oh. Hoy, Ginoo ko Jubil. Ala si Mimi oh. Mi pagdali mi. Wala ka suka diri nakaanhante? Mambilisan? Ikaw? Unang panahon na to. Okay, nami kay wala tani oy. Dalaga pa ka? Anam sad. Ah, Kay na biya mo trabaho no. Pilit. adapit. Trabahoan ninyo ni anhing lulo sa una? Kami amo ni Jose. Wow. Deto, malamig na malamig talaga. Na tiniil ako, paniguro ko. Oh, tiniil kay para dili makadigyas. Hala. Sige. Ang kuan diri day kung mag-uwan no, danlog. May gani ko nakuan. Lagi. Na ng gamis. Oh, tingog ng gamis. Nabuang ba kabasa ko ng dala. Wala mo nag-lighter day? Nanay, tatay. Dito dito sa ibabaw. Oo. Ako pa mo ni Sherwin ba? Katong bago pa ni Sherwin? Human mo to sa kasal ninyo no? Pila na katuig sa Angela day? Ako sino sa ugos. Na July ugos. Hapit na. Utso na lagi mi katuig. Utso na mi katuig kay pag uya na mo ni Sherwin, wala pa man sila ni Dayday nagkuan. Kasal. Hinahinay ante. Kay pag maligyas diri guys, diretso sila dito sa diha sapa kaayo. Hinahinay ima, labo nagtiniil si mama oh. Ayan. Pila na kabok imong nahakot ingani? Ha? Kani pa isa?
Karon pa ka nagsugod? Lagi dili sayo no. Kaya nga no, kani siya guys. Kani taas ka ini siya. Hanggang doon kataas guys. Ayan. Tapos, siya ang mag-alsa. Nya, pagkakuandan ni, kwarta naman po dayon ni Nya, dili basta-basta guys ang agianan. Kaya nga no, ang agianan, ito ang agianan. Tapos, napakamalayo pa. Doon pa sa kinasapa-sapaan. Diba? Ganon talaga ang buhay. Ang hirap-hirap talaga ng buhay guys. Kaya, ayun. Diskarte lang talaga. Tabi apo. Delikado dito guys, magpatanga-tanga ka. Kaya nga no, madiritso kagayo dito sa sapa. Di ba? Kaya, eto mga sis. Huy, pahinay-hinay na sila day, kibasig. Na, mga bato ra ba na diha? Ngit-ngit naman ni Dayday. Ha? Tabi apo. Taptapan nila para maglarong dalan. Ha? Taptapan nila. Ang pagpangas unya, lisnga gid ang ilong. Agoy ha. Ayaw paghilak-hilak mi kay naarabay ko andin nimi. Mga kahoy nga dagko kayo. Na. Ang unggoy diri ug makadungog sa hilak sa bata, agduol. Ganahan ka. May tinapok na Marami na. Lubog ang sapa. Lubog. Mura mi kuanda ni karon. Mura mi kabaw ka nga magtuna. Daghan na imo nakan. Karga. Gabay pa. Ha? Gamay pa. Sige lang. Hinay-hinay lang. Ha? Ayun guys, bahalag mura tag kabaw dito kang nga gatuna MJ, mura jud kag kabaw karon nga magtuna. Ha? Sige na. Hinay-hinay og lakaw kay may mga bato. Lawa na. Kasi mga tumbahan kita kamuro pilay diha. Hala, dili lang ta diha. Kasi ba man tatulugin ang uwan na raman din na. Araman dito sila. Ay atabok pa man sila dito da. Mga tumbahan kita sa lubi. Da. Bing, tulong mga sundalo. Relax ba? Hala, danlog akong sinilas. May pamagtiniil na lang ko Undoy. Baliwala ra ba ni Undoy Undoy. Tira Undoy. Tara si mami. Agay. Kauna man si Undoy. Hala, lubog gud di ay ang tubig di ay. Na? Lubog gid ay kayo Jin. Sige lang. Ha? Unsa ante? Katong dito sa langit-langit? Dadagan na kayo nakwan? Hakot? Ikaduha? Sige lang, hinay-hinay lang. Bungot! Atangin sila dandan kau. Kita dandan bangot ko puro nila kau. Kita dandan ko. Saan kani atangin? Dandan naman to? Dahulang sa puro ko alay. Sana kani apa sa dito to? Ay, naro sila din yo. Kau bisa kau mana kau? Na sila ha, painom din yo. Bisa na. Ayo ka. Ilagom lagi sa atin sa atin.
Uy, niya na nakaba. Oh, nako, pangahoy na. Ma, susulpan! Nawa may magkaundan sa TikTok. Ay, himaling yun, himaling madami yun. Oh, dami yun. Dami ba? Sige, dami ba? Ama na pupurot. Ini lang yung bata niya. Ito ka na? Kamanhay na. Ay, lalo na ito. Matay maklaon yun na. Ha? Ha? Isa na, sige ba?